Nami dahil kuhan ka ng hardware. City. Guys, na dami na rin guys kay gusto ni Mambi ipatayan sa gamuhang lutuanan. Asa? Mura man gihapon siya. May murag design gamay. Kari murag may design nga murag ayo kay murag hugaw. Ay, mag-play na lang. No. Pero pag sukod sa uguan saka ang dami sa sukdanan para sa kuan ra ba sa lutuan ra para manalisik tong Kini may iyahang gason. Ato lang sok doon o pila ka tiles ang basig na na. magamit. Yan. Dagto mo sugod no sa mga dream ka magsugod ka Ano na. kita singilip no? Diri ra. Gunit eh. Diyan. Tulo ka tiles. Pangana. Ano pa yung sobra gamay, buwasan ra. Nya. Ang iyahang para punta sa ilalom. Mamanigitas na. Pwede naman din nakatan ni idritso na lang sa lalom. Ibuo na lang na isa pagbutang. Ikuan ko no ay iyan na lang ko no. Mag-abot ba? Kanang kanitanan ba? Anong lalom yung manggi? Ano sa katas ah. Gamay ra may bawas. Gamay ano malalagay? So uno mara siya Mambi. Ano mara ko tiles siya? So mamili tag ka ng murag kanis siya kay mura man siya gnay. Mahal mag-ayot to siya. Mahal bitaw 9,000 guan. Namo ta diri unya 9,000 man mahal man ang gusto nga. Ayun ta kung dili pa ka mamal tigla mo. Realis ang malit pa kagkuan. Papilian na lang si ma'am kung siya ayaw. Kani man tayo ganahan guys so. Kana oh. Kana. Baga jud nun sa no. Mahal lang niya magbawas pa tada nagtas on. Palit day kog star hanggang star nga gipalit kay naikuan siya design. Ilang butangan og star ang atuhang Christmas tree guys. Salamat kay kadyo ni Ma'am Bisminda gikan day mi nagkuan guys. Nag-inquire mi og kuan kanang tiles. Guys, gabi na day mi nakauli ka baby kay tulagi mi og kuan guys anang nita lagi mi og kanang nindot pa tiles ba kay ita-tiles ni Ma'am Bisminda ang amuhang dungagan kay ano ko mahugaw matalsikan sa mga kuan kina kita mo kog star guys. So ato na tang butang star di atuhang ano guys sana sindihan na nato dito ang Christmas tree. Okay. Sindihan na nato Christmas tree guys. Pero ako na sa itong mangit magpahimo pa di ko kuan. Ano to? Tungtungan na ni para medyo mataas-taas niya ba. Nice kayo. Diya sakto po daga ng mga nakuha ni Kristen ba. Na itong tunganan dari do. Ano siya? Atra ba din siya? Tuki. Festival Queen. Diba guys? Merry Christmas sa itong tanon guys in advance. Okay, may hapon sa ta. Kita guys, anong sangit ko. Sangit ko sa garden ay alam rin na ito nag-atang. Ka-aksidentihan guys. Galagong pa niya itong hangdig guys. Samad pa. Ay, Diyos ko ning nabuhi. A few moments later. Guys, good morning guys. Mga taon guys. Sigod na po tayo pang nabuhi. Gamay ra nga putahe kay ga walang panahon ganang uwan ga uno.
May mga pansit guys. Wala man. One man. Masig na suspindi ang klase. Baka inaaman na bagyo. Na di bagyo na? Wala? Guys, ga-display na ko guys. Naninamulit ka niya na bawasan niya hang. Kaya, mura niya hang giluto kay ang panahon lagi ka ng lain ang panahon ba? Diya kay malagi nagi ka ng pista. So, mamani sila gipangita nila ka ng utan Bisaya. Hindi kaya na siya. Sabaw pa lang lami na kaya siya guys. May tambal sa mga nag-ngaon ng karni ba. Hindi po sila. Pabarangay mo na isipina. Unaya. Ihayang. So, hipo sa ta guys kay One na, ligsik na. Oh my God. Buwan si tatay. Ginasin. Ganahan mo sa ginasin nga tampan bitaw na 100 kilo. Umok pang ginasin. Oh, lami. Nagbabaisda. Naglapat ka ba nga. Sa kaputol. Dugay ka tumahurot ni Jack. Kaya man naman ka kinanan. Lami mo po ng buwad. Lami man na basta parisa ng utan. Utan ba parisa ng utan. Ah, sige na kay Muadto ko na, muadto ko sa Palawan. Takas ate aliting mo. Nagpapatog siya sa rumbuhan. Oh, lagi kay muadto ko sa Palawan ron kay maura man nagipanaad ni Cristel nga gijang award. Ha? Mo nagipanaad ni Cristel nga gijang award, social award. Kay gitabangan man sang Glorami iyang ihatag nimo. Nala, sige, pang suwa lagi ba? Kay mo lagi nagamay ra gini ilang daog 25,000 nya. Bahin-bahinon man. Salamat kaso. Nas Kristen, salamat. Oh, klase mas Cristel. O sige na nay, ganang ay mo message ra ko. Bye-bye. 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 Love you. Sige. Sabi po. Ang cute. Love kayo ni mo. Sila, buto. Love ni mo si Kinit. Ano siya sila dito lang? Oh, pigitang ibigat di kayo mong duha ha. Pinangga kayo na Kinit. Silang duha, magbasbanos man sila. Tawa. Love kayo na silang duha. Inigbata ka skim ko sabay na ka ng bungo ng taon. Amura na sa kuno. Hugaw kayo. Amo banit lang tag hardiplex. Hugaw Para pwede man hardiplex na kay para dito na sa Kisamino. tukong tindi. Aw gamay ra man ang hardiplex ana. Tupong ra diha. Nani mo na ra ba? Nagdalag Niyo to na ka? mana? Wala man kay kam duty ron. Dili imong sukdana ni. Absent ko kay kulang. Ay, absent ka? Kapliner ko. Oh, inaog sa ni pa be. Kaya masukod niya. Naglasot nila pa. Yan ang kabugon do ka patong tayo sa sara. Murag duha na kay Dawi tayo sa tubo. Oh. Apil sa tubo man kanang di makuha ng tubo ba? Ang ako ang gusto ko, kuno dire. Nya, ang Tubo. duha ka tiles. Ako gusto ko, dire gid pito. Dire dugo yo. Kana, ang duha ka tiles. Kay maigo man ni. Resto ko makating kan tayo. Ato lang agdon ang duha ka tiles nasa kutob. Dili atong gisukod kay diri man to oh. Mo lagay niya. Lapaw pa man. Magkating. Dili man gud kay ang sukdon magud nimo ben karing lababo. Kay ipantay mari lababo. Ana, 60 minutes isa. Di abot tubo niya. dili ka sa tubo kay ang lababo gali agdon. Oh, 60. Sobra oy. Kasi na. Dire mo ka magsugod og tiles. Oh, dito ilalim niya. Dala tubo. Ya check nila na Ako wala lang ang kuha ng tubo. Ako lang putiro ng tiles. Wasa ko to ano. Wasa ko to pang tiles. Kaya kaya luman na diha. Pwede dito. Patubot dire kami. So diyan na ma'am gisukdan na ni Robin. Mga kuan ang sukod sa tiles mo to. 60. Okay. Nya Dire oh. ang sakto ra, igo ra.
Unya atong itutal og pili magasto daning siminto, kanang patungan kanang kabilya. Pwede mag dire itong kanon ti ah. Dire itong Thailand dire. Diha. Dire may hangin ba? Ha? Dire may itong hangin ra sa siminto. Oh, murag hangin ra ba? Oh. Dire ra Lugura dapogan style siya ba? Diya pa lubla tumbol ya, man. Sil diha. Total mo jud kuno bisag pila. Utana mo sa karon og Unyang dire. unya ra nang diha kay ipauna sa nato ng kuan. Ano block og kabilya. Pero dire ra mga ano. Dire ra may pile, dire hapon na hangin. Oh, hangin ra. Hangin ra. Lima. Pati na. Dati. Kasi nito. Bago bro, pulo. Dire dutse. Ito pong ito, 13. Itupong. Itupong. 13 Tokong dire ana. ito pong ito. 13 katuan. Kay arong nindot magud to kay beads magud siya nya. I-round ako diha bahana. Ito, 12. Oh, 13. 13 apa daw? 13. 13. 13. Ito kakapin. Dire magitopong nga dire. Mm. Oh, may plano niya. 13. Kay arong taas-taas ba pwede magbutang diag mga kuan nya. Kuan lagi katong ni murag ana-ana ra ba katong tunganan og Alay ah. Pag kuan la pag drawing nag-design aron dito na ko nagama. pwede. Pag design ba? Pwede. May pa-design ra ba ka ng Mangita na pa sa YouTube. Asa ka? okay. Guys, gabagyo na, ginoo ko. Oh my God, palayo rin taon. Hapon na guys, ang pingtang tanan. Wala, sa papanak. Gabagyo ang pingtang tanan guys. Sugaguan guys, ang pingtang tanan. Bunit ang buwan. Salamat kay Kadyo ni Ma'am B. Salamat kay Ijang ipa kuha na kamong kuhan guys. Kanang butanganan bitaw talan. Ijang ipa tiles. Kay ganahan siya nga kanang limpyo bitaw. Kanang matrapuhan ba. O may mga matalsik na mantika. Kuha na po siya guys. Kalitra pa po siya kanang message na ho nga kuhan. Ijang ipa tiles. Basta may makita bitaw ni Ijang nga kuhan dari. Ijang mga ipabuhat. Salamat kay Kadyo Ma'am B. Kanang basta ko mga adyo ni Ma'am B. Kanang maikag na ba ko kay nagka bitaw gasto para ni Cristel nagkakado gastos Cristel sa pag-eskwela. Gipalitan pa jud ni Ja og kuan guys kanang katong pang pageant ba nga kuan 5,000 sa to siya guys. Sa allowance pa. Ja magbayad na po na siya sa sunod nga si mga manapod siya sa Percy magsikansim na po. Grabe guys. Kanang kami mahala jud kadyo kuan gasto ni jar ka ako nakado gasto di na jud ma pugnan di na jud mapugnan si Ma'am Bisma minda bisag hanginan nga unja na lang ma'am unja na kanang unya na ma'am kay gasto lagi mahala lagi kuno sa kira jud kuno ni ja kamo ko mahimo guys kay unja man kagustuhan jud unja nagkatawag di ko sa hang mother kay panaad lagi ni Cristel nga ijang ihatag ang isang award sa social media. Mato ijang hang padagan niya guys. Ipamalit po niya og kuan. Di na siya makapiright. Makapiright na rin. Kuan ka ng mato ipamalit ni Aisa og kuan nga ng nga puts kuno to ni nanay niya palit siya og kanang beer brand adult. Daghan pala man jud kog kuan guys medyo na siyang tagaan og dako kadtong gatas bitaw nga pang isa ka buwan ng gatas ato jud mahal na katong mga ginikanan guys kay mura jud na yatang kay di ta maingani karon ug wa tay mga ginikanan watas was nanay og si tatay jara ba ka pinanggaon kadto nas nanay sa nga tanan mo nang
Usahay gali ka nang aran na diyang ningawa, muhilak na laman jud ko kaya aran na diyang kamingaw guys nga lami na kadyo yulin dya. Ningalay ko di dya nga di ko manaad nga nay nga makauli ko nag-birthday. Pero ang paningkamutan maadyo ang panahon. Malagi na kadyo ang panahon ron guys kanang sigon-uwan dyan ay mga bagyo sige ba. Dyan at trauma lagi po ko datong udit nga pagkahuman og birthday na nay ni na trap ko dito sa buhol ba malihang ka uyawan manang padlok ko mag-travel og mga ingana bitaw nga. So maro to guys kay murag yung kuha na pud ang kuha ni tuyak na pud dya. Mo kuha lagi ka na mo unos mo huno mo banda ana mo bundak dya mo mawara pud ba nga na dya. Naana pud balik na pud. Kaniha lagi nangabasa amin ni Papa Idi kay malagi na ni balik mi didto sa kuha hardware kay magipa kuha lagi ni Mambi kay amo plano tiles raman ta sa diha guys. Dya kanang nabag-umay diyang nangunawa ng butangan na lamang kurong tungtunganan. So, bisan bang ipabuhat kanang dapugan ta sa gawas. Kung usog na po diyang nangunay, diri na lamang niya ipabuhat ang tungtunganan na lamang sa kalan. So, saba ka duwag atok guys, kanang salamat. Kanang nihilom na ag langit, aw agatok ba ni, bisan ka duwag vlog nga na, bito nga, bubundak ng uwan nga na. Diyan daghan ka salamat kadyo ni Mambi, salamat kadyo Mambi sa imong paglab na mo kanunay kanang sa imong mga suporta ug sa imong paglab namo grabe sobra salamat kadyo ninyong tanan guys sa mga ning congratulations ni Cristel daghang kadtong salamat ug sa katong kanang ning comment jara ta mag kuan guys mag shout out ra ko puhon og kanang di kadyo ko busy kay radyo nang busy haron kay malagi na naghamanhag pangluto ato ko spikas kay ato ko sang amo kay naay mga gipan transfer bitaw nga mga tanom sa ang amo so nangyal pa ko mga bunot jaga prepare na pud si Nicole para among lutuon og mas buntag magluto lamang ko guys og mga tagtulog kaputay upat nga na kay madyo na laman pud naay kuan utan-utan ra nang luto na tatay Bicol Express da nga kuan kanang karne tag Bicol Express ba sulod adlaw na siguro to kay mga tao lagi na balaw pas baboy so mga utan-utan na naman mga utan-utan naman ang lutuon guys. Diyan nagpa prito di ko ni Papa Idi buwad kay lami magkadoy ka og buwad. Diyan maro to guys ang vlog. Salamat kadyo inyong tanan kanang sa inyong mga suporta daghang kadyo salamat. Diyan Mambi salamat kadyo tanan mga naglab na daghang kadyo salamat sa kanang Ginoo na lamang di mo bawas ninyong tanan guys kanang sa mga naglab na mo arang daghana madjud kadyo mo pero pila mo sa mohang pag-ampo nga paladyo ta daning mga katalagman lagi kay murag na sa Surigao or sa nakita kong nay video ba nga murag na didto ang bagyo sa kita kong nay mga nagpost bitaw nga nay mga uno sa ila ha nga guys nasamad po ko ganiha guys pag kuha na pag natukos likod ba kay nang wan kos mga talong kay malag nilutuan ng talong wa na ko nakapag-vlog kay ning kuan na ni unos na lagi na nasangit agahang tiil sa alambre wara ni so tomorrow to guys see you in my next video guys I love you all amping gampo ang tanan